unsa bang radyo nga ing pamati sa internet? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Wa kay hinungdan nga amahan tungod kay bayot ka. Kay ano? Amahan day ko nimo. Unsa maleti ka? Inahan. Inahan ko nimo ah. What radio FM you're listening? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Pre, nakanungog ka na ba nga dunay unggoy nga 5 ka bukulo? Wala pa gyud pre. Ah, karon pa gani ko magsulti. Bisdak Tambayan Radio FM. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best, Autobots transform!
Wapo kahibaw ko dagha, kailanan nimo apil na kung sana buang ug tanto. Pero mura gamay pang imong higo na ko ate grada ko dako naman puti ay ni ba. Kay lagi ko na lagi ko desperada gipasagdan ran ako na silang dumugon ka alanggat sunila bisag hagon pa pero ing taon hangtod aping ramo. Pa-picture ako nimo gwapo ka-cute rani hinairagay 1, 2, 3 pa-picture ako nimo gwapo upload dayon Facebook bahala ko sa like na po pasuya good gamay sa uba oh bisag pinatakilin na lang pa-picture ako nimo ka-cute radyon gwapo. Naglari nang nagkagusto ni mo di maihap ka pinasalibo. Apil ako pero yung taon dili na lang kaayo ko klaro kay ni pasimple running version na ako. Kay lagi kunoy lagi manggi uwawan akong beauty kung ikaw na ang topic. Pwerteng makahisgot magpangita kung wala ka pero suway ipakita tago-tago po na kung drama. Ganahan po kong maduol gamay kana ganing magupatanya bukto ni mo sa kuga-agbay bitaw uy ang ako rakay pa-picture ako ni mo gwapo ka-cute nani hinairagay 1, 2, 3 pa-picture ako ni mo gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa ka-like rapod pasuya good gamay sa uban oh bisag pinatakilin na lang pa-picture ako ni mo ka-cute na dyan gwapo. Papadaplinis give chance na put in taong diha. Sige na o pwede bang ako na po'y magpatagad ako na po'y mutupad. Pa-picture ako ni mo ang gwapo ka-cute rani hinairagay 1, 2, 3 pa-picture ako ni mo gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa ka-like rapod pasuya good gamay sa uban oh bisag pinatakilid na lang pa-picture ako ni mo ka-cute radyo't pa-picture ako ni mo ka-cute radyo't pa-picture ako ni mo ka-cute radyo't gwapo. Anhi ako diri sa balay kay gimingaw na ko nimo gamay ayaw na pagdugay-dugay pagdali nag-anhi kay ganahan ko kitang duha diri mo pahuway. Nagsakit ang akong dughan uy inday kay nganuman ikaw ra ang hinungdan ako ra gyud wanay uban makahilaksad kog ahat unsa man akong gibuhat akong kasing
kawal anhi ako diri sa balay. Silang ko dili na ko magtugay. Kay gimingaw na ko ni mo gamay. Ayaw na pagdugay-dugay, pagdali nag-anhikay. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Ayaw ko pahuwata, nagluha akong mga mata. Busa hinaot nga unta, kitang duha magkita na. Anian ako sa inyong balay, maglabing-labing lang kanunay. Ihatag ko kanimo ang imong kalipay. Murigasun, mura o kamay. Among atok, bisag di anay. Mura tatong gumana, dili mamatay. Ay. Ma, si Papa ba nakakita jud ko? Ha? Nga naman? Nakita jud ako nga nagiring-iring si Papa. Oy, Bulantoy, kung kamaong mag-iring-iring sa papa nimo, kamausab ko mag-iro-iro. Number one for entertainment, music for you. Your music. Let's sound around. Radio. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM, asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Internet Radio, the one and only, simply the best. Bisdak Tambayan na Radyo FM. Ang radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Maganda din eh. Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radio station mo. Doon ay usa ka pangit na ngayog wish sa ka ferry. Ano sa may wish nimo ha? Na ako'y mapadiri. Gusto ko matog US kay basig dito na ako makita na babae nga akong pakasalan. Ay, di na siya pwede kay pang Pilipinas na akong power. Mau ba? O sige, mahimo na lang kang mortal tapos pakasalan ko nimo ha? Ha? Ay, ando na yung mapabit. Ano na to, Biki? Basig mabuhatan na ito nagparaan ni. RIP. No, mas Nabiti babae ko pa inom mo, pagkahubog ni kanta. Feel kayo nga si Ramina. Tuloy kanta. Uy, pagkahubog niya na siya. Tunay na sarap, tunay na tatway, basta kanduay, nakang namatay. Great sa kiring na yan, man. Oy, ma'am, napapala yung komersyal. Diyan. Kapatay ka ng mga komersyal, talang inom pang lalaki. Kunya? Unfair kayo. Alam mo, komersyal pang babae. Ay, kaya paano kung saan komersyal, ha? Kasi komersyal pang babae. Banid na nga dagko. So, banid.
Napkin. Maugtulo. Uy, wala pa mausong napkin, Bob. Ang di-commercial mo, naman na sa unay. Hi, in my first period, I used bunot. Ay, wako ka yun. Kay Hilong. Ito si Orchids. Hi, in my second period, I used Scotch tape. Agay, kasakit na may ibon. Pilit magay na. Hi, in my third period, I used Band-Aid. Uy, nawagtang, may unlod. Kilamoy! O, di pa ko yung tingali. Bitaha kibabag. Hi, in my fourth period, I used diaper. Wow, suave. Uy, may burot. Hoy, Bob. Len. Napailaing commercial, Bob. Ito naman, herbal medicine. Ay, uso na rin. Uy, ang mga brand dito tambal. Ang commercial, mo naman na. It's in the process. Consult your doctor. Pagsiya. Pero ang herbal lahi. Ang sa herbal? It's in the process. Just kill your doctor. Uy, nai-commercial na ito. Kadungog ko sa mga testimony sa radyo. Ano ko, kadungog ko. Asa? Ini sila. Kadungog na tingin na sila ay. O sa lungod? No, sa radyo mo, anak ka na o. Ako si Uncle Mar Lopez. Ako gamog na o tambal na epektibo kaayo. Makita-kita kita dito sa Inabanga, Bohol karong Domingo. Ay lang ko sugata sa pantalan kay wa mo'y pambot. Tanan ninyong sakit dali ramang ayohon. Sama sa arthritis, diabetes, mayoma, bugon-bugon sa suso. Dali ranang ayohon kay ako nang supsupon. Musup-sup pagsusok? Hindi supsupon sa tambal. Sa tambal? Oo. Abi na kung kayo supsupon. Antibiotic man. Antibiotic. Nagkakoy akong tambal, Bob? Imong yun? Oo. Maminaw ko sa'yo mo, be. Maminaw ako testimony kung pasar ba? Oo, kung makayot ko. Tapangan kayo promote na yung tambal. O ba? Oo. Hindi ako. Ako si Uncle Franklin. Okay? Pahit kayo, pahit. Ako si Uncle Franklin. Ako kamog na o tambal epektibo kayo kinilatawag o Franklin Herbal Capsule. Kini nga kong herbal capsule tanan sakit na maayo. Wow. Sama sa arthritis, diabetes, ulcer, goiter, rabies. Nindutay ka na nakli. Diha kita kong lola, ipaak sa iro. Na problema kay ko kay atake sa rabies. Nagkurog-kurog, nagbuwa-buwa ang bakbak. Mahandog ng suga o tubig. Di kami patuman akong Franklin Herbal Capsule. Karon, wagdang na. Ang radis? Ako lola. Hey! Hey! Lagawa, gini mo eh. Wala man sa akong lola. Patay man sa rabies. Ay, Bob. Ay, Clay. Amaya na, Bob, no? Daghamay nga na rin. Ay, mo, na dos kumpanya silang kanta po na binuang. Huwag isa kanta na seryos. Naray kanta na seryos. May karas, ultihan tapos tinuot sa awit na seryos. Ako ni Agi kong champion sa tanang radio station. Kini si Bobby Sab, Yagi champion sa tanang gasoline station. May kala kanya akong awit na love song. Ako ni Penumon sa kumatayaban ako, binhi kanya to. Sa English pa, this song is dedicated to all the girls I loved before. Wow! Song by Scorpion! Unsay mo? Scorpion! Ako lain. Unsay mo? Uhipan. Masya na? Naabali. Kami nga, Scorpion! Bangga. Tapi magduka ko sa mong kanta, Glenn. Ay, mingaw, ginaulo somewhere. Sa bagay, Glenn, ako kanta sa Scorpion, Alegre. Ang sige, tol? When the smoke is going down. Ay, mingaw, mga po na. Alegre ng ako. Ang sige ko, no? When the smoke is going down. Kakarong mingaw. Mingaw po? Mingaw, eh. When the smoke is going down, going down, going down. When the smoke is going down. Ay, takag down ka rin buanga ka. Magdodo? Di na mao. May mapalahita, di lang tanang kanang Scorpion. Saan mo? Ari ko sa Rockers yapon. Wow. Ari ko sa Eagles. Eagles? Oh. Naka-Eagles? Nako. Hotel California.
Ay, karaan ng Hotel California, rin. Hotel California, karaan? Karaan, oy. Uy, bago ka na, uy. Di bago. Kaya ang hotel, gipintana na. Ay, kaya mo din. Oo. Oo, bago. May dala. Hotel California, acoustic style. Okay, right? Mabaling Masag Highway! Paglong naman! Ikahon ang bulitas! Sakay-sakay sa Takang kanta. Ako yung kantang pasok man ka. Ay, gugay ka kasunod, eh! Pwede ay. Oh, kaunahan na ka! Alain na lang. Mega Eagles gapon. Ani ah? It's another tequila sunrise. Karaan ng yapon ay mong Eagles, tequila sunrise. Pwede ay. Ay! Nakay mo bago. Nakapit ako sa Eagles. Eagles? Oh! Mega lang paminang tayong bago sa Eagles. Ladies and gentlemen, Eagles! Eagles na day, Eagles na day. Basin ako o mamatay. Ano naman yung Eagles? Mo, Hapak mo yung system. Eagles ang agtang mo ang nakaroon. Eagles dito to. Eagles ang agtang mo. Huwag palahilan ka. Aritas Beatles! May pag-Beatles, ganahan ba ko? Mega lang. Beatles. Ano yan? When I find myself in time of troubles, Mother Mary come to me, speaking a word of wisdom, let it be. Kadyo Glenn. Sultian ta ka, pinakapaborito na kong singer na mga Beatles. Oh. Pinakapaborito na kong kanta na ka na Julie, Let It Be. Mo ba? Oh, nagana yung binisaya ng Let It Be. Oh, tungkol sa paborito ni mo, binisaya ni mo. Nga kong buwan ang binisaya. Ah, sige, para makirang kata gani, ako'y kanta sa English, imo binisaya. May palo? Oh. Ako'y chorus. Larga. English version. Okay. When I find myself in time of troubles, Lady Gaga come to me, whisper a word of wisdom, let it be. Bisaya. Let her be, let her be, let her be, let her be. Isapungan sa whisper, let her be. Sasama na yan? Bako, pataka rin yung kakanta niya. Di pataka ba? Imo ka binisaya imo. Bisaya ako. Binisaya ka ng Little B. Ano yung Little B? Kanang whisper, binisaya ka na. Oo, siya po. Para klaro, binisaya ka na. Bisaya ang God. Kung ka. Little B, little B, little B, little B. Kitabunan sa panty, little B. Wala na ay, patakang tabunan ng Little B sa bante. O saan ang Little B sa bante? Itabunan. Pwede kagsabog siya ng little B. O saan na? Batukan. Sakit kayo bay? Nganong ing ato man siya? Gibiyaan ko niya. Ano day, bay? Asa di unta mo mga tok? In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Smells like Urban Max is back. Yeah, man. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki.
Dunay uban ilang dugo, birdie. Machutan aon niya uyab lalaki. Dilitan ng babae, gwapa. Dilitan ng gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki. Nausap kay na parituki. Yeah. Dilitan ng buutan mo simba. Dilitan ng mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang. Sa ilang sinina nga bagong giutang. Dilitan ng kurap politiko. Dilitan ng politiko kurap. Na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dilitanan, maoy akong giuluhan. Hining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Dapat kita nih, kuat ya. Dilitan ng rocker, long hair. Dilitan ng long hair, rocker. Dunay uban para kiraker lang. Unya di ay tuway kalibutan. Dilitanan, maoy akong iuluhan. Nining kantahang, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway tinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Ang tagubtog sa kong dughan, dili na mo hunong, di na gyud mabangbang. Inip ko ug mahigugma, buhaton kong tanan-tanan, bisan ug magkabuang. Kabaw kung di ka mo tagad, ing simple nga magbabalak. Apan awit ragyud ang akong mahalad. Ako nang gihatag nimo akong kasing-kasing. Ikaw na ang bahala sa pagtitip o pag-amping. Hugti ang pagtuong nga dili ko mo biya. Sa kasadya ka malaka, kanunay kang may kasangga.
magyaw-yaw. Ingana ko ug mahigugma, walay piliong kalipay, okay rang magmaoy gamay. Buntag hapon gabi, sige lang ug happy-happy, basta kitang duha kuyog pirmi. Ako nang gihatag nimo akong kasing-kasing, ikaw na ang bahala sa pagtipid ug pag-amping. Ug hukti ang pagtuo nga dili ko mubiya, sa kasadya ka balaka, kanunay kang may kasangga. I love you langga. Kabaw kung di ka mo tagad, ing simple nga magbabalak, apan awit ragyod ang akong mahalad. Ako nang gihatag nimo akong kasing-kasing, ikaw na ang bahala sa pagtipig ug pag-amping. Ug hukti ang pagtuo nga dili ko mubiya, sa kasadya ka balaka, kanunay kang may kasangga. I love you langga. I love you langga. I love you langga. I love you langga. Dili tanan akong masabtan, taas man ko pasensya apan may utlanan. Di tanang kasakit akong antuson, bisan pagsagugma mo ako ulipon. Apanayaw kalimti nga ko pamahigti, plano pa lang nga ikaw akong pakaslan. Dili ako mahaylo sa imo pagngisi-ngisi, basin uniya kog mapulan. Ayaw palabiday kay uyab rata, basin yag mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugom mo, kay duna po ako'y kaugalingon gusto. Tinuod nga ako buutan, di na halos mutingo kung imong singhagan. Apan baya ayaw panganti,
timan nilang inday nga ako lalaki. Busayaw kalimti nga ako pamahigti. Plano pa lang nga ikaw akong pakaslan. Dili ako mahaylo sa imong pagngisi-ngisi. Basin unya akong mapulan. Ayaw palabiday kay uyab rata. Basin yak mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga subo mo. Kay duna po dako'y kaugalingong gusto. Ayaw palabiday kay uyab rata. Basinyag mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugo mo. Kay duna po dako'y kaugalingong. Ayaw palabiday kay uyab rata. Basiyang mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugo mo. Kay duna po dako'y kaugalingong gusto. Kay duna po dako'y kaugalingong gusto. Sa eskwelahan. Okay, class, kasi may ganahan matog langit. May isa og kamot ang tanan. Para lamang kay Tikyo. Tikyo, dili ka ganahan matog langit? Dili ko, ma'am. Oy, kay Paulion, manggugog sa'yo ni mama, ma'am. Kamoy na magigihapon sa atong Bisdak Tambayan ang Radyo FM, ang radyo ng mga bisdak na dako. Ubani niyo si DJ Bores. Nay, dali! Si tatayog si Yaya, gahalok! Unsa? Panuway gining tawhana ay. Asa sila? Joke! Si tatay rabito na og ang atong driver. Maayong adlaw. Kaninyong tanan. Mga kabayan, mga amigo, kabisda, mga friends, kapuso, kapamilya, sa tanang mga bisda na dako, hindi mo kalimutan. Naman mo sa layong lugar, sa Pilipinas, well, mga kabisda, hindi tayo makita sa atong kaugalingong istasyon sa radyo sa online, ang Bisdak Tambayan na Radyo FM. Kung saan kami maghatag sa inyong mga kalingawan, kalipay, ban sa inyong mga akapoy, sa inyong mga buryo nga kinabuhi, kung sa mapakulay nyo sa inyong mga trabaho. O rest lang sa ramitay, pamati lang mo sa atong kagalihong radyo, ang Tambayan or ang Bisdak Tambayan Radyo FM na inyong mapamanungog o mapamatian hindi lang sa online o internet. Kung meron kayong internet, syempre, inyong mapamati ang mati ng atong istasyon, ang Bisdak Tambayan Radyo FM. Pahimangyo lang sa tanan na kinig. Among programa din wa na mo ang kuna ang tanang mga programa.
Kining uban dire nakuha na mo sa mga different sources, pamitan sa internet, sa YouTube, sa mga magazine, sa mga libro, o sa mga hatak o sa mga kachismisan o mga istorya sa ibalaing tao. Ang sa amo lang nga patagaan na mo programa ang taong sumamati sa among radyo. Maong among gihimo ug nakliit na mo ang among kaugalingong radyo din sa internet nga ang Bisdak Tambayan Radio FM. Pahimangno lang nga ang mga programa nga among ipa play o on air sa among radyo ay dili namo ang kuno o dili namo tanan amo. As I said before, na amo nakuha sa iba-ibang sa lain-lain mga sources. Well guys, pasadi alam kami din sa inyo, maghatag nyo mga gagmay nga kalipay, inyong mga mahatag lang mga portion o mga contribution namo nga mawatan ninyo din para kadug sa mga Bisaya mga Bisaya mga kanta, mga programa o kanang kalingawang jokes o uban pa. O daghang salamat sa pamati ninyo sa among radyo, sa among Bisdak Tambayan Radio FM. Kiri ang inyong DJ nga nag-ingon. Daghang salamat sa inyong tanan. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan, kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, ngano man? Kagahapon pa lang gani magikasal, mao lagi na problema pa. Paghani mo na mo gahapon, puwerte mang tuwang-tuwang oy, gidagat ko. Anak, laruhan. Kuyawan lang sa tadak. Bakit ko lang? Ang palahi kanta. Di nga kanta magkanta ka ng mga foreign. So, aritas Tagalog. Tagalog. May pa. May Tagalog love song. Pangmasa. Wow. Song by. Ano yan, bab? Ay naman kulis ako uyab, bab. Wow. May gara, so, dito akong uyab, bab, nga fake. Fake? Ano, okay ba? Nailad ko. Kung ano ang fake man? Imagine nga ikaw uyab. Ano uyab mo? Uyab. Nang kita'y ibigin ko, kinabuhi ko ay klaro, kaysa dihang motor jack ko, dili ka kay labad ang ulo. Sabi mo noon sa akin nga ikaw pure cute nga virgin, og mituo lang sa ako, bisan ako giilad nimo. Diha ka ko'y buntag sa'yo, naligo ka sa banyo, ako kang gisundan, gilili og akong gibuso, og dito ako naklaro, og diha na gayon akong nabisto, adunay nagbitay duha ka bato. Nakaingon man ko unsa man to, bayon man diya. Lagi na ito ako babae ba? Pero ba, so kaya ka, pahinamam to sa kong uyab. Nga na, fake. Pero kauyab siya po ko. Pahinamam ko kulis akong suon, amigo na sa. Amigo mo? Oo, wala lain kung dili. Ikaw. Okay ka bata? Amigo mo ka ta? Thank you, friend. Okay, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Okay. Bab. Kung hindi rin ako sumaya. Bakit? Puspusan sa tiga. Sasaya lagi ka. Lagi ko. Ladies and gentlemen, this song is dedicated to my very best friend, Bobby. Ano ang awit? Song by Apple Boys! Wow, Apple Boys! Nahihiya ako sa kagwapo mo,
na manokmod man ka. Ay, klarohan yan. Ay, nagibog-ibog ko niya. Klaro kayo. Ipatiwas ako. Ay, naglaro ako. Iwinay mo kayo na. Nahihiya ako sa kagwapo mo. Kayang imong naumbang kayo. Mangutan na ako kung sa'y sikreto mo. Kinis babi, di ay mo din sa chinsanso. May karasa, sige nagbagno sa chinsanso, yung suwang minat. May kabatyan ng mong April Boys? Naka-April Boys? Naka-April Boys! Ang si Tetol? Katong sana'y laging nanampiling. Piling, paraya mo ni Guy! Piling kay kang gwapa ka na. Ang kinal ka? Amaw. Ang gulaan na mo ganaoy. Wala kikibaw. Ano sa? Kato si April Boys ako na pag primero ng kanta na tagakan o lubi. O ba? Wala ka na, sunod na kanta, magpanagan na siyang lahat siya. Sige lang ka. Gikalimtan mo na ba? Wow. Sa uyab pa kitang duha, nag-iring-iring tas plaza, naghingkapay tas atua, sabihan akong tikuot, nabalasot nun akong kamot, kaya ang imo di ay panty, dakong puslot. Puslot na, hinauna? Kabok na yung panty, Green. Walang palahi na ta. Alam ko sa Tagalog folk song. Song by Freddy Aguilar. Wow, Freddy Aguilar. Entitled, Magbago Ka. Wow. Aniya? Di ka ba nag-isip? Silang tanan nag-isip. Tungod sa kagwapo mo, dudong babi. Dudong babi. Silang tanan nagkatawa. Okay lang. Kaniguwa ang imong mata. Sulaw na tan-aon, mura o bumbilya. Kay budlag ka. Kay budlag ka. Sigag mata. Bab. Walang personalan to. Trabaho lang. Di ko budlag. Bab. Walang personalan to. Trabaho lang. Budlag ka. Ngayon, partner ta. Respetari ko, di ko budlag. Bab, partner ta. Respetari saan ko. Budlag ka. Di ko budlag na, lagi ka. Di lagi ko budlag. Usap na ka. Sudlot. Ikaw, laki piniligilan. Kapati ato yung Freddy Aguilar. Na ako. Kasi title. Estudyante Grange. Ako nakikita, ako nasisisi, ako laging may kasalanan. Kana. Ang title, ana, Estudyante Blues. Kanang imo, tinagalog ka na. Oo. Kaya nga ako, binisaya ang title ni Estudyante Grange. Mo ba? Sige ko lang. Naglibog ko ni tatay, di patuwad si nanay, nalibat ang mata ni nanay. Nagpailaw si tatay, nagpaibabaw si nanay, ihayro ka mo, nagpitay. Di akulo si nanay, di saguto si tatay, nagpapagod ang lantay, ako'y walang kasalanan. Ako'y namusulaman. Pagising sa umaga, silang luha na luya, nakakuha na'y kalima. Sabi, tiguang na ako, kalima. Nagamit magbayagra raw sa... Hoy, Bob, magpalahi ka sa ko, Bob. Saan? Hoy, magpalahi ko. Hindi na tayo ng mga disco na lang. Ay, disco? Napay disco? Siya disco mo? Disco nga karaan o disco nga bago? Sa'yo may karaan mong disco? Disco, karaan? Oo. Itong talalalong, nakupa sa talong, kini akong hikumkum. Ay, karaan na. Nasa karang lain. And I, tilawat padong, nanang imong gikumkum at tilawa padong. Ano mo gala? Amalay. Nabalay. Saan? Disco nga Polo Springs. Nadi-disco Polo Springs? Na. Asa na? Left, Sprite, Pepsi, 7-Up, Coke. Nabalay. Saan man? Atong disco nga karaan, sikat kayo. Asa na? Kato mo yun. Mr. Bombastic
Lo, si Kata na sa unag lin? Ako ba ni sayo-sayawon sa una? Mo ba? Mr. Bonggang, sayo kaya Mr. Bean? Uli. Mr. Bombastic. Panting wala balaba. Baho. Panting wala balaba. Baho. Panting wala balaba. Baho. Panting wala balaba. Baho. Mr. Bombastic, sali fantastic. Panting wala balaba. Baho. Baho ang ino eh. Baho na. Sikaw na kay disco. O na ako disco. Dinggang guli-guli. Anak tau? Naka? Isampol ko no. Dinggang guli-guli. Mangmos-mos. Manghugas. Dinggang guli-guli. Manghugas. Manubrush. Sabar ito, brasa niya diha. Ay namin lamog-lamog ng suna. Sobre lain na ako eh. Diyan. Disco gyapon. Asa na? Kini karaan nga disco. Ato. Aserehe. Original na tagay na bangga. Meron. Ano sa litra? Asa na? Ila bangga. Mayong adlaw kanyang taran mga kabista, mga Bisayang dako. Kamay naminaw sa Bijak Tambayan Radio FM na mapapati sa online o sa internet connection. Asa kami muhatag kaninyong kalingawan sa inyong tanan sa mga programang among gipreparar na mga musika, drama, istorya, discussion, mga katawalang mga istorya o pang mga programa nga makahatag sa ninyong kalipay o kalingawan sa adlaw-adlaw ninyong pagpamati diri sa atong Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radyo tanang Bisayang dako sa tibuok kalibutan. Dili lang ninyo madungog sa atong online o sa internet connection radio ang Bisayang Tambayan Radio. Amo rin pabalo sa uban na kini among radyo o ang Bisayang Tambayan Radio FM ay para sa tanang mga bisdak na dako. Ug kami wala mag-on sa mga programa na among hatod diri sa atong radyo. Ang ubang mga programa wa na mo sa ubang mga sources like internet, libro, sa newspaper, sa book, ug sa mga taong naghatag namin inspirasyon. Nga at the same time sa among gi-relate sa radyo para sa nga malingaw mo sa pamati. Maong pahimangno ang ubang programa sa radyo na among gihatag o gipadulog sa inyo ay dili among tanan o dili kami tag-iya sa ubang programa. Unta, makahatag lang kami kalipay o ang mga istorya, mga programa among ma-i-offer sa inyo sa kalingawan at kalipay sa mga taong gusto mamati sa aming radyo. Daghang salamat. Si Tarzan gi-interview sa usa ka reporter. Tarzan, unsa man mo pagtukod og balay diya sa ibabaw sa punuan? Ambot sir kay nagrenta ramang ko diya sir. Unsa bang radyo nga informati sa internet? Of course, Bisdak Tambayan Radio FM. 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 Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio.
In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. Hi, this is Usher. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Yellow diamonds, starships, Sometimes I get a good feeling, yeah. Hardcore vibes that Tyrone hey, yeah. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. your one stop for non-stop hit music. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan online radio station mo. Ayaw kakalimot sa babae sa atong radio station na Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Kinigituyo arong pagbugal-bugal, kundili bunga ra kini sa nagdamorang ilusyon sa nagsulat. Ayaw na kong ilarapan, kailan ako sa imuha. Magpa-sweet pa ka sa ako, ikugan man di ay kang dako. Ingon pa ka nga sexy ka, nga model ka spera, pero katong nag-ay bulta, para ko mantay-ka. Charing, nailat ko sa buking, charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking, charing, mihalok pa sa kong aping, si Dudong Charing. Nagpadala ko og 10,000, kay nagtuo ko nga ikaw usa ka anghel. Nasayang lang jud ang akong kwarta, demonyo man di ay kang kagwanga ka. Ingon pa ka nga gwapa ka, nga model ka spera, pero katong nag-ay bulta, macho manday ka. Charing, nailat ko sa buking, charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking, charing, mihalok pa sa kong aping,
ka nga model kas perla, pero katong nag-ay bulta para kumatay ka. Charing, nailat ko sa buking. Charing, kasakit sa kasing-kasing. Charing, nailat ko sa buking. Charing, mihalok pa sa kong aping. Tutong charing, dudong charing, dudong charing, dudong charing. Ako karon nag-eskwela, daghan classmate nga amega, perte bagyo nilang papaha, may mistisa o chinita kay lagi. Estudyante, pirmi gyud sa library. Abi ni mo mag-study kay ay magbantay sa mga Inday, nagtabisay akong laway, tungod sa mata mong panagwahay. In love you ko, sa klasni ko nga chineta, kay nindot siya mo forma. Lagi na kung smile pa sa akuan. Kung mag-hi ko sa iya, sige lang yun siya pandetma. Wala siya kahibalo, nga ako ni seryoso. Sa gupa kong pinut-anahay, hapit na gani ko mapakamatay. Maangko na ngang gugma mo, ug ka na ikalipay ko. Inday, nagkabisay akong laway, tungod sa mata mong panagwahay. In love you ko, sa klasni ko nga chineta, kay nindot siya mo forma. Labi na kung smile pa sa akuan. Inday, nagkabisay akong laway, tungod sa mata mong panagwahay. In love you ko, sa klasni ko nga chineta, kay nindot siya mo forma. Labi na kung smile pa sa akuan. Inday, nagkabisay akong laway, tungod sa mata mong panagwahay. In love you ko, sa klasni ko nga chineta, kay nindot siya mo forma. Labi na kung smile pa sa akuan. Inday, nagkabisay akong laway, tungod sa mata mong panagwahay. In love you ko, sa klasni ko nga chineta, kay nindot siya mo forma. Labi na kung smile pa sa akuan.
first timer ka. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Karusuguran, pwerte ng iglasa, inaanad na siya. Hasta na bang gahiya sa buktunong babaga, lawas ba mo pwerteng bakua. Diligyud kaligayan, ikaw pa maulan. Diligyud kaligayan, ikaw mahilatan. Labi ng first timer ka. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Diligyud kaligayan, ikaw pa maulan. Diligyud kaligayan, ikaw mahilantan. Labi na first timer ka. Labi na first timer ka. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Makayak sa sapa, makayak sa dagat, makayak sa kanal. Si Kuya, first timer. First timer, first timer, first timer, first timer, first timer, first Yurito, yan ang imong kape, oh. Toribia, kung sa ka lang sugoon, nga nung mamanan mo itong taong platito ang tasas kape, kirig may kagaw na imong kamot, kinahanglan nga sa sunod na kong sugo ni mo, imog yung itong taong platito, ha? O, Yurito. Hala, kuhaan mo sapatos, kaya mo lang ka ako, pagdali. O, Yurito. Gaga ginimid na to. Ihas na dako. Yurito, yan na imong sapatos. Toribia, ginoo ko. Nga nung inuman ang itong taong platito ang akong sapatos. Ingon ka man, Yurito. Sa sunod nimong sugo, itong o platito.
You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyang DJ Bores. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radyo FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radyo FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Hablusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedin sa mga DJ aling sa tagapakinig. Araw-araw dinadalaw na sa speaker ko nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalinaw. At ang oras na itong matugtog walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo at para bang laging nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw kitang pinakinggan. Yung may dali-hali parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You're still listening with Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. The philosophy. Noong para. Manaog? Dili. Nga naman na sikang floor niya yung jeep ninyo, kay musaka na lang ko. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyang DJ Bores. Talaga yun naman ko. May ka ba, kinamnaw ko na ba, pero biasa ato asibo?
Wanay nada yung mga estudyante, kalihog lang taon, ay lang mo pag sopak yung ginikanan. Kaya yung ginikanan, nagtinguha nga, nindot ang yung future. Ano nga? Nag-eskwela to syudad ba, pag ginikanan, des probinsya, igamot dito sa eskwelahan, binuang di ay, wa masulod sa eskwelahan. Naguyab-uyab, usay, mga prostitute, mga inaanap ito ba? Prostitute, kinakade, na estudyante, anak. Kaya kadungo ko na sa ulang, pero karoon lain na dito rin, di na estudyante ang dito. Estudyante, 1,000. Oo, karoon lain na. Saman? Baray barato. Pila? 200. Mga estudyante, dili, ito, principal. Ay! Minaw na, bito ba? Na, mingon na yun eh. Naminaw? Minaw. Pamina. Asirehe. Doon ako'y nakailan ng siksing dalaga dito sa dalang sa may ongkera. Pertingin na kong ibuwa kay puti o pao niya. Wapa mo yun o hitsura. O sa wala daw na ginulkos talaga. Ako na yung giinan nga pila mangka. Ito maganda nga o sa kalibura. O ako na yung giinan nga mahal na. Di ba pwede? Kaya ako kwarta. Sito si Quinta. Si Quinta na? Kanya? Isubot ro man sa? Dito ba kay? Oo, dito ba kay? Hala sige, bira, dire. Kaya ang imo kwarta balira ng 150. Mahala na imo to kalaong sisi. Hala sige, bira, dire. Kaya ang imo kwarta balira ng 150. Mahala na imo to kalaong balira. Hala sige. Hoy! Apil mo sa ka. Pero dagos po emosyon. Ikaw na kay disco? Ay, tamo ka lang disco. Kaya lang, itong disco sa wala mga motong ba, sikat kayo. Mga bata na disco nga mootong. Awa. Lagi, sikat ka na sa unang libot ako sa title. Kanta ko no? Wala to. May mo to eh. Ano bitaw? Kalibangon. Isan. Mindot lagi mo to. Ano bitaw? Ay, kadungog ko anak, disco ka. Katuting mo yun. Ay, masa titay ito lana? Low. Aw, lo, di ay. Susurutan ko sa title. Low. Naagi ko Bisaya na. Mama? Oo. Ni atong gabi, i-invite me over day. Sa party, may handang butitim. Naibaba mo, babi bubo daw babalolo. Ana, ready na mga okay? Ang doon ako ana sa English, go di ko ka memorize kay rhyme man din as English. Rhyme bitaw. Oo ana. Like a fur, like a Nindot na. Paborito kay ko na rin. Pero wako ka memorize sa English, pero sa Bisaya akong gi-rhyme sa. Mo ba? Oo. Asahin sa litra nimo. Ano ko parehan babae nag-inom, disco na nag-inom babae lalaki. Oo. Bata ko lyrics. Mo ba? Babae lalaki nag-inom of bird. Pagkahubog dito sa loyo Diba, rhyme. Kami kala ko ibabaw kanya no? Kanang word na Gerger, di kinabastos. Kasi noon lang, mga mag-expression na labi na ni Tiban Escudero, magipasabot na lang, kanang word na Gerger, German word ka na sa tanaw. Nagpasabot nga kami, nag-Gerger ninyo. Yan ka mo, nag-Gerger na mo. Ngay, human na to aning atong kalingawan, mag-Gerger niya tanin nyo. Ginaga? Ano ba, ako'y kanta, niya, ikali sumpay. Pasumpayan ng litrahan mo? Oh, low, na. Sige. Ginaga? Iki utong. Okay, go. Binuang na ng imo. Binuang? Diyan lang mo. Ari lang ko ako maglolo. Ano dahil? Sabay, dito bastos na bang di sumpay mo lang kung gipakang. Hindi ko supaya ito ni mo, dili bastos. Dito bastos eh. Sige ka, supaya ko no. Alam na, diyan lang mo. Ari lang ko ako
Lobat? Kanang word nga lobat, yun mo lang dito. Kanta bati mo sa paminahon ba? Ito akong diskarte doon na to. Kung kondisyon eh, bati niya eh. Bati, oy. Minahon ako, bati ba? Diyan mo! Ari lang ko! Ako na lubat. Kirain ka na! Usap-usap ka na. Kay Bob. Ang ring. May naman nung palahin ko, Bob. Saan? Nagpo-disco gyapon. Asana? Disco nga manghoy up. Sikat kining disco ha kay Sofiani ka. Tungod sa kasikat, kasagaran sa disco nga musikat. Tag 6 months, 1 year, labing taas. Pero kini 2 years, Bob. Sikat ning kata. Mo ba? Disco. Asana? Paminawa. Disco nga manghoy up. I like the way she dance. You take the hand, the left. Sa tito na na? Sa nasibin ko no? Title ba, title? Ay, title sa? O ka to? Dangerous! Oh. Kuyaw di ay! Kuyaw? Ano mo ba? Musyagit ang gaganta na. Musyagit kayo nakita ng hilading na mo. Mo ba? Musyagit mo na. Dangerous! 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 Ay, mga tawan sila kaya ako na yung matudloon. Tudlo na ka. Kita ko, giyana ko mo. Wala, nainlupa dito pa daw sa atom niya. Abi ko kwakit, kabog. Dangerous! Yan ako. Ano yung tudloon sa kanako? Ali-ali, masan ka? Pero pag-ali mo, nabakwi ba yan ako? Bakwi na mo? Mawawa, lihay kamay. Dangerous! Balik. Daw si Joros! Kinis mga bina ko, upahiyong gwapo ba ya? Labi na kalitag tanaw, gwapo kayo, kalitag tanaw ha? Awa, kalitag tanaw, gwapo kayo mga biya ha? Kalitan. Punan. Basta kalitan, gwapo. Pero ang problema kung tutukan ka. Ano man? Asa sila, maglibog din mo na ho. Ano maglibog mo? Makingon sila. Uy, saan naon ni lubot? Di ni lubot ha? Ay, tatara ni lubot. Di ni lubot! Unsa din eh? Kikol. Kining day, papalita ra gug kog kondom day kanang medium. Medium. Kadyo sir ha? Niya sir isukod lang dito sir sa fitting room. Kining day, murag luag manin ako day. Luag? Kung may na siya sir. Mao man ay uso ron sir, hip hop. Gang na ako regalo nimo. Hala, unsa ba na? Tag-ana sa. Hala tag-ay ko klubi. Sige, para sa liog. Kwintas? Dili, lugod. You're still listening with Best of Tom TM Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us.